Hayig saon, maayong adlaw or maayong gabi. This is a great opportunity na makashare ko sa mga karon og pulong sa Ginoo. I know nga this video no dili ni siya kawang sa matag usa sa ato. It because ang iyang pulong magahatag sa atua og kanang kalinaw, kalipay sa matag adlaw. And I am here nga mag-share ko sa mga karon og pulong sa Ginoo. And my attention no nga dili makagain og daghan nga mga views, but I am here to share the word of the Lord no para makamatata about sa ato ang kanang kinabuhi nga natay kanang makutlo nga kamatuoran sa ato ang kinabuhi. And today this is a day of Valentine's Day no. I know nga this day daghan kayo ang mga ga-celebrate about sa love sa ilang someone nga ginahigugma no, but ang uban naguol it because na sila sa broken no nga situations, it because nagbulag sila sa ilang kanang ginahigugma sa kinabuhi, or uban pa no nga dili lamang related about sa relationship sa love someone, but about pud sa family. Ang uban nakaagi og kanang broken family, or else no kanang nawad-an sila og pamilya. But anyway, kanang kini nga adlaw ang gina-focus jud sa pag-celebrate kanang sa Valentine's Day. Hindi na-celebrate ang araw ng mga puso. Since araw ng mga puso no, ang uban nagahatag sila og effort no, maghatag sila og kanang bulak sa ilang asawa, or kanang nasa lagi na hatag nung offering no, sa ilang partner para ma-appreciate ang kanang paghigugman nila. But I am here na i-share na ako sa inyo ang kanang tinuod nga gugma. And ang tinuod nga gugma makita siya sa word of God or sa pulong sa Ginoo. And the word of the Lord nag-remind sa ato diha sa John 3:16. I know nga very familiar ni siya nga verses sa ato ang tanan no, it because bisan bata or hamtong memorize niya ni nga verse sa Bible. John 3:16 nagpasabot dito about sa kanang paghigugma sa Ginoo sa ato. Anagani siya sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. No, ang paghigugma sa Ginoo sa ato dako kaayo, and dili ma-comprehend sa ato ang kanang knowledge and wisdom, and dili nato to siya kanang masuklian nga gugma. It because walay sama sa gugma ang paghigugma sa ato sa Ginoo. Imagine that gihatag niya ang iyang bugto nga anak para makabaton ta og kinabuhing walay katapusan, and that's the salvation nga nadawatan nato gikan sa kay Jesus Christ. And through His love nag-remind siya sa ato nung ang kanang pagkamaayo sa Ginoo, and then ang sa paghigugma sa Ginoo sa ato dili maikumpara sa tanan nga mga butang ining kalibutan. And I know nga this day naga-reflect ni siya sa ato deeper no, ang tinuod nga gugma makita rin jud diha sa Ginoo.